Adunay usa ka karaan ng istorya akong nahinumduman samtang na malandong ko ani nga ebanghelyo karon. Indot ni nga ato pong hisgutan pagbalik. Ihay usa ka tawo nga niabot na ang katapusan sa iyang kinabuhi. Ug samtang didto na siya sa pikas kalibutan, nagkita sila ni San Pedro. Kay si San Pedro man lagi tigdala sa Yahweh. Mao to, sa wala pa siya pasudla, kung asa siya paingon sa impyerno ba o sa langit, gihatagan siya o kanang gisuroy siya ni San Pedro nga sa lain nga mga lugar. Pag adto niya sa usa ka lugar, nakita niya itong maong tao, ang usa ka lawak nga puno sa mga dunggan sa tao. Nangutana tong maong tao, nganong puros man ni dunggan diri Nyor Pedro? Kining usa ka lawak. Tubag si Pedro, mao kining mga tawhana nga didto sa kalibutan kusog kaayong maminaw sa pulong sa Dios. Tambong sila sa misa, minaw sila mga wali, maminaw mga talks, mga spiritual talks, mga symposiums. Pero ang ubang bahin sa ilang lawas, tuanas impierno. Ang ilarang dunggan, maoy na langit. Ingon tong tao, mao ba? Na di ingon ani. Pagsunod sa pikas kwarto, nakita ano sab dito sa maong tao, ang usa ka lawak nga puno sa mga dila. Mutana siya, anong mga dila raman is taong ni Nyor Pedro? Mao kini mga tawhana nga sa dito pas kalibutan, kusog kaayong mukanta, kusog kaayong mubasa para sa mga pagkanta og mga praise songs, kanta dito simbahan, kanta sa ilang mga pagampo, pero kutobra sila sa pagkanta. Ang ubang lawas, ang ubang bahin sa ilang lawas, tuanas impierno. No? Sa katapusang lawak, nakitan sa mga tao ang usa ka lawak nga puno sa panapton. Naghanindot kay mga panapton. Ingon ang tao, nganong puros raman ni mga panapton? Ningon si Pedro, kining mga panapton, mga sutana na sa pari, no? Sa mga obispo nga ang ilahar taong sutana maoy na langit, ang sila mismo tuwa dito sa impierno. So, usa ka storya mga igsuon nga mapamalandungan nato bitaw ining pagbasa, pagkadungog nato aning ebanghelyuha sa usa ka tawo nga nangutana samtang iyang gikahibalag si Kristo. Matod pa niya, sir, jutay rabay maluwas o jutay rabay malangit. Si Kristo mismo sa ebanghelyo wala siya nitubag o number or kanabitang pilay gidaghanon or unsay gidaghanon sa mga tao nga maluwas. Dili siya interesado sa pagtubag pinaagi sa paghatag og kanabitang numero kung pila ang gidaghanon, kundili si Kristo mismo kung atong mapamalandungan sa ebanghelyo ipahinumdom kanato sa iyahang pagtubag nga to have salvation, kinahanglan or salvation itself is not taken or should not be taken for granted dinha sa to ang kinabuhi. Ang pagdawat din nato og kaluwasan dili din niingon nga kanabitang relax lang, kanabitang mag-chill rata nya. Ingon ta, okay ra ko ani kay binunyagan bitaw ko, mosimba bitaw ko permanente dito, maminaw bitaw ko sa pulong sa Ginoo, mukanta bitaw ko during sa misa. Baka sa amo ang side sa mga religious people, celebrate bitaw ko misa, o nagampo bitaw ko, basin baya og ang sutana og ang uniform ra natoy malangit, baka nga atong dila o nga ato ang dalunggan. Kay matod pa ni Jesucristo, paningkamot kamo sa pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mao na nga wala ni gitubag ni Kristo pinaagi sa gidaghanon kung jutay ra bagayoy maluwas, kundili ang iyang tubag usa ka hagit nga paningkamot kamo
nga makasulod kamo sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Tinuod gayud ang pagkanabitawng pagpaningkamot nato ug puyo ng kinabuhi nga tinud-anay. Usa gyud kini kadako nga challenge hagit alang kanato. Dili lang usa kadakong hagit kun dili kinahanglan gyud ang mag-ampo. Kay katong pamalandungan sus kanindot rang ipamakak. No? Pangutan-on ka dinha nga pila may imong sweldo ron dong kay ato ang sumadahon para ma-budget nato sa atong pamilya. Sus usahay atong likitan, likit gamay kay kaning likit nga mao ni akong sweldo day, mao ra gini tanan, pero nahaday tay gilikit kay para dito sa buwangan inig Domingo. Mingon ra ta nga mao ra gini akong sweldo in town. No, so nindot kaayong ipamakak kumpara sa pagsulti sa tinuod. Mao na nga kung maningkamot bitaw ta sa pagsunod ni Kristo, ang daotan, ang yawa mismo maningkamot sa diay sa pagtintal nato. Mao na nga maningkamot sa kita sa pagsangpit ug pagampo sa Ginoo. Nga sa umaabot pohon nga kay kitang tanan mo depart ra man kita dinhi sa kalibutan, ato untang mabatunan ang kinabuhi nga uban sa ato ang manunubos. Gipahinumduman kita sa ebanghelyo karon nga sa ato ang lain-lain nga tawag sa kinabuhi, lain-lain ato nga bokasyon, ato untang puy-an ug paningkamutan ang pagsunod sa mga mando sa sugo ni Kristo sa iyang gipahinumdum kanato. Ato untang sundon ang ato ang konsensya, ato untang puy-an ang mga pahinumdom kanato ni Kristo. Sanglit kitang tao, kanunay ramang kitang maglawig ramang kita sa kalibutan, ato untang madawat ang kinabuhi nga giandam ni Kristo alang kanato. Makasulod unta kita sa sigpit nga pultahan alang sa gingharian sa Dios. Manindog palihog. Nagatuo